pagpasalamat gikan sa Office of the Vice President. Pasalamat na mo sa mga barangay officials nato, ipangunahan sa ato ang kapitan, ato ang mga kagawad, ang ato ang mga barangay functionaries. Kay gitabangan mi nila nga mahapsay ug hatag ang hinabang para sa mga biktima sa sunog. Ikaduha, nagapasalamat mi sa CSWDO nga gitabangan sa DSWD para sa mga hinabang listahan para sa mga apektado o biktima, mga pamilya sa sunog. Daghang salamat sa ilaha. O magpasalamat mi sa PSFCC, ang mga CSU nato nga nagtabang sa amuang nga makabisita mi